Mayong hapon kaninyong tanan mga ma'am sir. So nakoy gusto nga ipaminaw karon ninyo mga ma'am sir kining pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga unta inyo ning masabtan no tungod kay kini nga pasit nga pagabasahon karon ay nahitabo na ni og ato na ning kita og ato na ning nasinati. Paminaw na to ha. Ug sa pagpahawa ni Jesus, milakaw siya gikan sa templo. Ug miduol ang iyang mga tinunan sa pagpakita kanya sa mga bahin sa templo. Apan si Jesus sa mitubag miingon kanila, wala ba ninyo makita ka ng tanan nga mga butanga? Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, walay bato dinhi nga igabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Ug sa milingkod siya sa bukid sa mga olivo, miduol kanya sa hilit ang iyang mga tinunan, nga nagaingon, isulti ka namo, anos akining mga butanga mahitabo. Ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhiug sa katapusan sa kalibutan. Ug sa mitubag si Jesus, nag-ingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon ni bisan kinsa. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan, sa pag-ingon, ako mao si Kristo, ug magapasalaag sa kadaghanan. Og makadungog kamo og mga gubat, og mga dinungog-dungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang, kay kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga, apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasud batok sa nasud. Og ang gingharian, batok sa gingharian. Og moabot ang mga gutom og mga kamatay, og mga linog sa mga nagakalain-laing mga dapit. Apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Unya igatugyan kamo sa kalisdanan, ug pagapatyon kamo, ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasud tungod sa akong ngalan. Ug unya daghan ang mga pangdol, ug magtinugyanay sila ang usa ug usa, ug magdinungtanay ang usa ug usa. Ug manggula ang daghang mga baka kung mga manalagna ug magapasalaag sa kadaghanan. Ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Apan ang magapadayon hangtod sa katapusan, mamaluwas. Ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan, aron sa pagmatuod sa tanang mga nasud, ug unya magaabot ang katapusan. Busa kong makita na ninyo ang kangilngig sa pagkalaglag nga gisulti ni Daniel nga manalagna, nga nagatindog sa dapit nga balaan, ang nagabasa sumabot. Unya ang mga anaa sa Judea managpangal. So atong nadungog no ang mensahe sa Dios nga ibasa karon. Grabe ka kuan jud kayo sa ang nabasa karon naagi na gyud agi na gubat to nasod so nag-agi na pug kalimot pag masabtan. Panalag, balik siya, bye-bye,